National Highway, Tanjay City. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ng tungo o tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta, diri lamang sa pinakapatas ng sibiyahan, 94.3 Citylite FM. Atraka Balita 943. Ang Atraka Balita 943 gihatod kanato sa garantisadong proteksyon patok sa mga sakit ME500, ME500 ug ang mupagkana sa imong Atraka Muscle Man. Doble proteksyon, doble garantisado ME500 ug Muscle Man muhatod kanyo sa mga nagbagang balita sa Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Alas 7:43 na sa kabuntagon. O karon sa ato mga detalye, sa ato mga balita tungod sa kini sa ME500. Batasan na ang pagtumar sa ME500. Aron ang ato ang kalawasan maprotektahan. Ini nga sige ga ulan init nga nasinati karon. Nasa pikas niya tungod ini nga gitawag nato og pagpanguykoy og balas og graba nga igipahagis illegal. Usa ka lalaki dito sa Dakbayas, Dumaguete, gi-aresto. Kompletong detalye naa sa pikas linya si Kael Akhay, maayong budag Kael Akhay. Ato sa dialog si Kael Akhay. Kael, may butag. Tira! Atraka Balita 943. Nagtingkagol karon sa hawla sa kapulisan usa ka lalaki kinsa nakit-an na sa akto nga nanguhag balas ug graba sa Badnica River, Purok Bougainvillea, Barangay Candao, Dumaguete City, Negros Oriental sa niaging adlaw Abril 18 tuig 2021. Ang dinakpan atong itago sa pangalang B-Boy, legal na pangindaron ug taga Dumaguete City, sakop ning probinsya. Sa nakuha nga report sa kapulisan nga ang lalaki kinsa nasakpang sa akto nga nanguha og graba og balas sa maong lugar ang wala kini permiso sa pagpanguykoy sa maong balas o graba. Maong giadto kini sa mga tigiyunuganan sa balaod ug giaresto ug nakuha ang mga ebidensya sama sa usa ka dump truck nga adunay karga nga mga metro kubiko nga balas o graba ug mga gamit sa pagpanguha o pagpanguykoy niini. Ang lalaki nga nasakpan sa akto ang gidala kini sa buhatan sa kapulisan ug gihawla og tukmang sumbong ang ipahamtang kaniya. Samtang ang nakumpiskar nga mga gamit ang gidala kini sa buhatan sa Department of Environment and Natural Resources kun DENR. Umaukad to ang nakwartong balita sa 24 oras sa dili pa may pagpaminaw nila Consul Mercedes Marimat, Ma'am Melody Marimat, Ma'am Jade Marimat, Ma'am Jan Maika Mpex, Sir Jose Ramirez, Sir Casanto Garret ug ni Konsihala LV Montesa Tolentino ug sa tanang team hawod sa lungsod sa Pamplona. Sa Rodas Beauty Spa owned and managed by Ma'am Roda Silva. Apil usab dia sa MJ's Eatery nilang Sir Ondo Ibalyes, Ma'am Barbet Marimat ug Ma'am Iyay Aguilar ug Ma'am Jovelina, ni Ma'am Adelfa Nio sa Barangay Tugas ug ni Ma'am Jenny Bukiran sa Barangay 5 Tanjay City. Ni Ma'am Christy dia sa Totos Eatery sa Tanjay City Public Market nga kanunay gyud nga nagpalanog sa Atraka Balita 943 sa Love Bubusol Trading nga nahimutang sa Babining Street, Barangay 2, Tanjay City. Alang sa programang Atraka Balita 943 sa 94.3 Citylite FM Tanjay City ug sa 96.9 Light FM Manukan, Zamboanga del Norte. Serbisyo publikong walay pinili na kadiri sa Dakbayan sa Dumaguete. Kini yung Atraka correspondent kay Lakhay, may buntag kanatuntanan. Atraka Balita 943. Naglaom si Tanjay City Councilor Regalado Tikboy Salma sa gipanday niya Konsihala Felix Mira nga iya nga giduso ang ordinansa nga nagkanayon nga adunay 50% nga diskwento para sa mga stall rental diya sa may public market. Aning syudad sa Tanjay lakip na ang Santa Cruz sa Viejo Public Market. Matod pa ni Konsyal Tikboy Salma nga nangangayan jud nga matagan og 50% nga diskwento sa nag-abang diya sa may tanggi kanang gitawag nilang mga stall holder. Aniya pamayag ni Konsyal Tikboy Salma.
Oo, para na ako ang jud kay karon ang atong mga mananinday dia na problema taon kay tungod ani atong pandemic karon ba. Mga manginaw tamang ko nga basig ma-approve na ni siya nga nadyoy 50% nga kuan para makatabang punta sa atong mga tindera dia kay karon minus ba og halin tungod ani mga tawo nga di na mosulod og tianggi kay tungod ani atong pandemic. Para na ako mas maayo pod nga katagaan jud sila og gamay nga kibrahan na ilang rental ya. Say usab ni Konsyal Salma nga kung itugot kini nga ordinansa nga maaprubahan, automatic implementar nila dayon aron malipay usab ang mga manug-abang sa Tianggi ning syudad sa Tanjay. Wala ka na ipasa pa man sa anong panalawigan dahil aprubahan pa na dito dahil okay na Paguman ani implementar na okay ka sangguniang panalawigan approve na dito sa sangguniang panalawigan implement na din sa atong syudad. Si Tanjay City Councilor Regalado Tikboy Salma eksklusibo nahimnabi sa Atraka Balita News Team. Laing nga lokal nga balita gigabutyag karon ni Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino nga iyang gipanday nga ordinansa mo ang Tourism Code Ordinance. Ang maisgutan karong hapon sa ilahang panagtigom sa community meeting. Aron na mapasa ni dayon sa unang pagbasa. Ang hinaut usab si Konsyal LV Montisa Tolentino nga karong hapon anaan na ta sila nga Konsyal Valiega, Konsyal Baldado tungod sa kahirumduman aduna kini sila'y kakulian o aduna importante gikasikaso sa niagi nga panagtigom. Ani ang pamahayag ni Konsyal LV Montisa Tolentino. Ito ang current na update ani sir. Nagwita sa next nato nga committee meeting composing of ng George, our Vice Mayor and Presiding Officer, and then si Councilor Shari and Councilor Baldado. Hopefully by Tuesday, maka-appeal na sila sa atong committee meeting para ato na siyang mapasa sa council for second reading. Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino. Laing nga lokal nga balit tungod sa nagkataas sa ang kaso sa COVID-19 sa lawigan sa Negros Oriental. Base kini sa talaan sa datos sa COVID-19 sa probinsya sa Negros Oriental adunay 177 na kaaktibong kaso sa probinsya. Og adunay male 957 ang naka-recover og ang nangamatay adunay 63 og adunay kinatibuk ang kaso sa probinsya kabat na kig 2,177 ka mga aktibong kaso sa niagin nga talaan sa probinsya niadtong sang adlaw. Matod pa usab ni Dr. Lilan Bustamante Stasyon ang probinsya IETF nga mibutyag nga kung tungod sa kataas sa kaso sa probinsya. Matod pa niya nga dili gyud dapat nga magkumpiyansa gani aduna kini gitawag og mamauliay nga nagpositibo kini sa COVID-19 abot diri sa probinsya sa Negros Oriental. Sa isay pa niya nga aduna nay gitawag og community transmission nga makuha gani ni sa ato ang panimalay opisina. Matod pa ni Doktora Lilan Istasyon ani ang iya takod. So mo ni akong giingon nga medyo karon ni saka ang atong cases ni abot na butag 177 due to nga og dili man sa balay magtakod sa opisina gatakod, no? So mao nang niung ko nga labi na jud og kita kay naa pa man gyud tay community transmission sa Negros Oriental. Then mosudlan na puta dinhi og another positive. Na naman kay daghang nagpositive nga nisulod dinhi sa atong Oriental. So ang nahitabuan ni mudaghan unya ang atong kaso, no. So sa akong giingon na mo respetar lang tanongan, we should be para kita dinhi dili mamiligro. Si Provincial IETF Ground Commander Doktora Lilan Bustamante Istasyon. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz.
prinsipyo, katungod ug baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa gang tumong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong walay pinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 Citylite FM. Atraka Balita 943.